Pagampo og pagsimba nga Katoliko. Dali kamo, daygunta ang Ginoo. Mag-awit kita nga malipayon sa Dios nga atong tigpanalipod. Mangadto kita kaniya aron magpasalamat og awitan ta siyag malipayong mga awit sa pagdaig. Dali kamo, mangyukbo kita og musimba kaniya. Mangluhod kita at tubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Siya ang atong Dios. Kita ang katawhan niya nga iyang giatiman, ang panon nga iyang giamuma. Salmo Kapitulo 95, versikulo 1 hangtod 2, versikulo 6 hangtod 7. Apan tali abot ang panahon o karon aniana, nga ang matuod nga magsimba samahan, sa espiritu o kamaturan. Kini sila ang mga magsisimba nga buot samahan nga mo'y magsimba kaniya. Ang Diyos Espiritu og katong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa Espiritu og sa kamaturan. Salmo Kapitulo 4, versikulo 23 hangtod 24. Kining uluhana nagapadayon sa pagtuki kung giunsa sa Espiritu Santo paghatag kinabuhi sumala sa krido. Ang katapusang uluhan nagpasabot kung giunsa sa Espiritu Santo paghatag kanatog kinabuhi, pinagi sa paghiusa kanato ngadto ni Kristo ang atong ulo og sa usag-usa diha sa Kristohanong katilingban nga mao ang simbahan. Karon atong tan-awon ang kaduhang paagi giunsa sa Espiritu paghatag kinabuhi, pinagi sa pag-agni kanato sa pagpuyog kinabuhi sa pagampo og sa sakramento diha sa katilingban. Dinhi makita nato nga ang Espiritu Santo mao ang kinauyukang tinubdan sa atong kinabuhi og sa simbahan, og sa atong pag-ampo o kinabuhing sakramental nga naglangkob sa mga tema sa mosunod nga upat ka mga uluhan. Ang mismong kahulugan sa sakramento naghatag og kadugtungan nining mga uluhana. Sa miaging uluhan ato nakita nga si Kristo ug ang simbahan gitawag nga mga sakramento. Sila mga buhing ilhanan nga naghatag grasya o nagtawag sa tanang mga tao ngadto sa pagtuo ug gugma, pinagi sa pagdawat kang Kristo og siyang lawas ang simbahan. Busa sa Jesus sa iyang pagpuyo dinhi, nagtawag og mga tinun-an nga mosunod kaniya bisan sa kamatayon og diha sa gugma moambit sa iyang gugma. Mao man usab pinagi siyang pagkalambigit kang Kristo ang simbahan usa ka sakramento o ilhanan sa panaghiusa uban sa Dios og sa tanang mga tao. Busa ang Vaticano II mihilagway sa simbahan isip sakramento ni Kristo. Naghimo nga ang nabanhawng Kristo maani ang buhi uban kanato karon. Sa ato pa ang 7 ka mga sakramento nga atong nahibaluan isip mga Katoliko kinahanglan tan-awon nga nagagikan sa masalapad nga pagkasakramento ni Kristo og sa simbahan. Kining uluhana maghisgot karon sa yanong kinabuhi sa pag-ampo kanato mga Pilipinong Katoliko. Kini naglangkob kanato sa tinagsa og kusog sa uban isip mga sakop sa simbahan diha sa buhing pagsalmot sa liturhiya og pag-ambit sa mga sakramento. Ang kinabuhing sakramental sa simbahan milambo isip bunga sa binag-ong liturhiya nga gipasiugdahan sa Vaticano II. Kining binag-ong pagtan-aw sa liturhiya o sa mga sakramento mao ang pagahisgutan nining uluhana. Kini magamugna sa gikinahanglang pag-abag sa upat ka nagsunod nga mga uluhan nga maghisgot sa 7 ka mga sakramento nga gisaulog sa simbahan. Kitang mga Pilipino mahilig sa espiritu. Naila kita sa atong pagkamatinahunon sa mga butang sagrado sa kinabuhing labaw pagsangkuanan. Kining kinaiyaha, naghatag og maayong kulturanhong sukuranan sa Kristohanong kinabuhi sa pag-ampo. Ato kining makita diha sa atong pagkamahiligon sa mga reliyosong kasalugan. Ang Pilipinong Katoliko kanunay naghatag dakog bili sa mga rito o seremonyas. Ang mga fiesta, prosesyon, panaw-duaw or pilgrimages, nobina og ang dili maihap nga mga kalihukan sa debosyon nga kinaugalingon og katilingbanon, tataw nagpaila sa reliyosong kinaiya sa mga Pilipinong Katoliko. Dugang pa niini kadaghanan sa mga nahibaluan sa yanong Pilipinong Katoliko mahitungod sa doktrina Kristiyana o sa mga lagda sa katarong
nakatunan kini pinaagi sa pagsaulog sa mga sakramento o pagbansay sa mga debosyon. Pananglitan, nasad kita nga ang Diyos mao ang magbubuhat o Ginoo sa tanan. Kay gituluan man kita sa pagpangayo siyang panalangin diha sa mga butang nga makatandog sa atong kinabuhi sama sa mga larawan, medalya, krusipiho, rosaryuhan, sa atong mga balay, tindahan, buhatan o mga pabrika, sa mga sakinan, taytayan, barko o dungguanan, sa atong pagkaon o mga abot o uban pa. Nasad kita nga si Kristo mao ang atong manunubos, diha sa atong pagdumdum matag unang Biyernes, pahinungod sa Sagrado Corazon, o nakig-ambit kita sa pagpasakit o kamatayon ni Jesus diha sa estasyon sa krus, ilabi na sa matag Biyernes Santo. Atong gipasidunggan si Maria isip atong espirituhanong inahan, kinsa atong gihandom diha sa atong mga bilin, matag Pasko sa pagkatao o sa sugat sa kadlawon matag Domingo sa pagkabanhaw. Atong gisaulog ang Flores de Mayo matag bulan sa Mayo og nag-ampo kita sa Rosaryo sulod sa tibuok tuig, labi na sa bulan sa Oktubre, ang bulan sa Birhen sa Rosaryo. Ang mga seremonya sa reliyon og ang mga debosyon nagdala bitaw og dakong papel sa kinabuhing matuohon sa mga Pinoy. Mao nga kinahanglan kaayo nga ogmaron ang tin-aw og tukma nga pagsabot sa tinuod nga Kristohanong pagsimba og pag-ampo. Usa ka paagi sa pagsusi niini mao ang pagpangutana kung makamao ba kitang mopasabot sa yano o kinaugalingong pulong. Unsa ang mga sakramento sama sa bunyag, Eucharistia, kasal og pakighiuli og unsay ilang gihimo dinhi kanato. Sa pagkakaron, ang makahuluganong mga bunga sa binag-ong liturhiya na tagamtam na sa daghang mga dioceses o mga parokya. Pananglitan, hapit bisan asang dapit ang lumad nga sinultian mo nang gigamit sa misa o sa pagsaulog sa mga sakramento. Daghan na mga alawiton nga gimugna sa mga lokal nga mga composers alang sa buhing pagsalmot diha sa katilingban. Mga ministro kon mga alagad nga layko alang sa pagpangalawat o sa kasulugan sa pulong gipanudlo, ingon man midagsang usab ang mga prayer o Bible study groups. Ang misang Pilipinhon o susamang mga kalihukan sa liturhiya nga pinasibo sa atong kultura nagtimailhan sa maong mga kauswagan sa miagi mga katuigan. Apan ang pisipito nakamatikod nga dinhi sa Pilipinas ang pag-ampo subo nga nahibulag sa kinatibuk-ang pagpuyo. Ang pag-ampo sa gihimo lamang nga naandang tulumanon sa mga kalihukang reliyoso. Kini atong makita diha sa daghan kaayong mga Pilipinong born again, kinsa miila nga sila mga Katoliko kunuhay kaniadto apan wala sila makasabot sa ilang gibuhat. Tingali ang labing dakong pagkabulag mao ang pagbulag sa atong pagsimba, pag-ampo sa kabahin o sa atong pagpuyog kinabuhing matarong sa laing bahin. Bisan pa sa paninguha nga magkauban ang pag-ampo ug ang pagpalambo sa kangayan, daghan pagihapon sa mga Pilipino ang nagtuo nga sila dili mag-uban. Daghan ganing mahibulong kung pangutan-on nga may labot ba ang ilang Kristohanong pagtuo diha sa ilang paghukom sa katarong. Daw wala kini nila mahuna-unai kaniadto. Kung sila pangutan-on unsaon pagkabot sa grasya sa Dios, sila motubagman pinaagi sa pag-ampo o pagdawat sa mga sakramento. Niining tubaga, kinahanglan isumpay ang ipahimugatan sa Ebanghelyo kalabot sa yanong mga buhat sa mahigugmaong pag-alagad sa isigkatao. Sa katapusan, diha sa kinabuhing maampuon sa Pilipinong Katoliko, adunay panaglayo sa kinaugalingong mga debosyon o pag-ampo o ang liturhiya sa simbahan nga sa kasagaran, hilabihan rag kapurmal o giisip nga iara sa pari nga nagsaulog nini. Adunay dakong panginahanglan ang dugang pagsalmot sa katawhan, dinasig sa madayag kaayong makatandog nga seremonyas, sama sa pagsaulog sa Miyerkules sa Badlis o Bendita sa Lukay. Ang pisipito nag-awhag sa binag-ong pagsimba nga may kalabutan sa tibok kinabuhi, lakip ang kinabuhi sa pag-ampo, mga reliyosong kalihukan o kausaban sa liturhiya. Ang gikinahanglan mao ang labawong kadasig, mabungahong pagsimba nga muagni og mugiya sa mga Pilipinong Katoliko pinagi sa pagbuhat og pagbansay aron malig-on ang ilang debosyon
og pag-ampo pinasikan sa kasulatan o sa liturhiya sa simbahan. Sinunod ang hanay sa NCDP, kining uluhana mutuki pag-una sa mga bahin sa pag-ampo, mga pamaagi sa pasikaran sa kasulatan, sa kasing-kasing ug mga ang-ang sa Kristohanong pag-ampo. Sa ikaduhang hutong, hisgutan ang pagsimba o sa ikatulo ang liturhiya o ang iyang mahinungdanong mga hiyas. Ang ikaapat ng hutong, magpatinaw sa mga sakramento diha sa tulo ka sukaranan, diha sa kinaiyang tawhanon, diha ni Kristo o diha sa simbahan o giun sa paglihok niini pinagi sa pagtuo ngadto sa makaluwas nga pakigtagbo sa Ginoo. Ang katapusang hutong mutoki sa mga sacramentals o pagkamakidiyos nun sa katawhan, ilabi na bahin sa debosyon kang Maria, ang mahal nga birhin. Ang mga Pilipino nakaamgo sa panginahanglan sa pag-ampo. Nagdako kita diha sa kulturang Kristiyano, din gitudluan kita sa pagtuo sa usa ka Dios nga gipadayag ni Kristo, usa ka personal nga Dios nga nakiglambigit kanato pinagi sa paghimo kanatong iyang mga anak nga sinagop. Iya kitang gitawag ngadto sa usa ka personal nga tubag sa pagtuo, paglaom ug gugma. Kining personal nga pakiglambigit nato sa Dios diha sa pagtuo mao ang pag-ampo. Ang Kristohanong pag-ampo di ay may usa ka mahigugmaon, maamguhon, personal nga pakiglambigit sa Dios nga mahigugmaon sa tanan, maayong amahan kinsa nagsagop kanato pinagi siyang anak nga si Kristo diha sa Espiritu Santo. Kini usa ka suod nga pakigsulti sa Dios kinsa atong nahibaluan nga nahigugma kanato. Sa pagkatinuod, ang Espiritu Santo mo'y nagdala kanato ngadto sa kinabuhi sa pakigdait o pakiguban samahan o siyang anak si Kristo. 1 Juan Kapitulo 1, versikulo 3, 2 Korinto Kapitulo 13, versikulo 13. Ang tinud nga Kristohanong pag-ampo di ay kanunay iya sa tulo ka persona sa Santissima Trinidad, sanglit pinaagi ni Kristo nga makaduol kita samahan diha sa usa ka Espiritu. Episo Kapitulo 2, versikulo 18. Ang pag-ampo nag-ugmad og usa ka pag-ampo sa atong pakiglambigit sa Dios. Kining maong pakiglambigit nanukad diha sa kamatuoran, si kinsa ang Dios og si kinsa kita. Dinhi usab nanukad ang nagkalinlaing matang sa pag-ampo. Isip nga binuhat nga gitawag sa pagkaanak sa Dios, ang atong pag-ampo usa ka pagsimba sa atong magbubuhat og pasalamat ngadto sa atong langitong Amahan, kinsa atong gipangayuan sa atong mga panginahanglan. Isip mga makasasala, nangay kitag pasaylo sa atong manunubos, og atong gihalad kaniya ang atong mga hunahuna, pulong og buhat. Dinhi, maila nato ang sukaranang mga matang sa pag-ampo, pagsimba, pagpasalamat, pangaliyupo, pagpangayog pasaylo og paghalad. Wala kini ipugos kanato ni bunga sa usa ka panahon, dapit og kultura, kung dili hinuon, bunga kini sa kinahladman sa atong kabubuton, dinasig sa Espiritu Santo. Ang pag-ampo di ay mahulagway isip lihok sa atong mga kasing-kasing og kalag nga gihatagag kinabuhi sa Espiritu Santo. Unsaon pag-ampo? Nagtuo ang kadaghanan sa mga Pilipino nga ang pag-ampo anaa sa mga pangadyon nga nabatasan o pagasabtan sama sa amahan namo o maghimaya ka Maria o sa mga debosyon, sama sa mga nobina ngadto sa mahal nga birhin o mga santos. Kining linitok nga mga pag-ampo mo'y tataw nga pagpadayag sa mas lawom pa nga sangkuanan sa atong personal nga kinabuhi. Kay luyo ni ining makita nga kalihukan, ang pag-ampo alang sa matiunay nga magtutuo, anaa maglabi sa kinayukan sa ilang tibuok nga kinabuhi. Mao kini ang gitudlo ni Jesus diya sa daghan niya mga sambingay mahitungod sa panginahanglan sa pag-ampo nga makununayon og dili mawad-an sa paglaom. Lucas Kapitulo 18, versikulo 1. Si San Pablo kanunay nagpahinumdom sa iyang mga nakabig nga dili gayud mohunong sa pag-ampo sa tanang panahon, magpasalamat. Mao kini ang kabubuton sa Dios alang kaninyo diha kang Kristo Jesus. Unang Tesalonica Kapitulo 5, versikulo 17. Adunay usa ka bag-ong basahon nga gipanguluhag unsaon pag-ampong makanunayon bisan dili kanunay mag-ampo.
Nangas kini pagtubag sa mga lisod nga suliran nga nasinati sa matong daghang mga buluhaton sa ilang inadlong panginabuhi. Unsaon pagpangitag panahon sa pag-ampo, unsay labing maayong paagi sa pag-ampo, duna pagani unsay labing maayong postura sa pag-ampo. Mao kini ang mga suliran nga sagad kanunay natong pagasubangon, apan silang tanan nagagikan sa mas lawom pang kamatuoran, nga kita walay bisan unsang paagi sa pagpakigsulti sa Dios, gawas kon siya may unang moatubang kanato og magpaila siyang kaugalingon o gasahan kita niya sa iyang espiritu. Si San Pablo mipatin-aw nga ang pag-ampo tinuod gayud nga grasya sa Dios. Wala kitay kahibalo unsaon pag-ampo sa angay, apan ang espiritu mismo mo'y nangalipo alang kanato diha sa mga agulo nga dili ikag-asoy. Siya nga nagsudong sa mga kasing-kasing na sayad sabot ipasabot sa espiritu, sanglit ang espiritu mo'y mangaliya alang sa mga balaan sumala sa pagbuot sa Dios. Roma Kapitulo 8, versikulo 26. Ang atong Kristoanong pag-ampo di ay dili usa ka butang nga anaa sa atong gahom daw alang sa Dios, apan usa ka bililhong gasa kanato sa espiritu. Ang pag-ampo dili makatunan gikan sa pagtudlo sa ban, aduna sa iyang kaugalingong espesyal nga magtutudlo ang Dios. Ang magtutudlo sa tanang katawhan kinsa naghatag sa pag-ampo alang kanilang mag-ampo. Apan giunsa man sa Dios pagtudlo kanato sa pag-ampo, ang daan og bag-ong kasabutan naghulagway giunsa sa Espiritu Santo paggiya kanato ngadto sa matuod nga pag-ampo. Sa daang kasabutan, ang Espiritu Santo misulti pinaagi sa mga propeta. Bahin sa mulo ni Yahweh, batok ni adtong nagpasidungog kanako pinaagi lamang sa ilang mga ngabil, apan ang ilang kasing-kasing halayo ra kanako. Isaiah Kapitulo 19, versikulo 13. Kining reliyosong pagbinaot, pakitang tao lamang nga pag-ampo, pagpuasa o pagsakripisyo, samtang wala at timana ang panginahanglan sa ustisya o gugma sa sikataw. Sa pagsugod sa Kurisma matag tuig, ang liturhiya mukutlo sa basaw ni Isaias siyang pagtudlo kanato bahin sa matuod nga kinatibok ang kahulugan sa atong pag-ampo o pagpuasa. Kini ang puasa nga akong gipangayo, ang paglugti sa mga gapos ni adtong gigapos supak sa kangayan, paglingkawa sa mga dinagdaog, pagbali sa tanang yugo, pagpaambit sa imong pan sa magigutom, paghatag pasilungan sa walay kapuy-an, paghatag sapot sa mga hubo nga imong hikitan, og dili mo talikdan ang imong mga kauban. Unya musilaw ang imong kahayag daw banag-banag, unya sangpit, og ang Ginoo kanimo mutubag, musingit kag panabang, og sa mingon, ania ra ako. Isaiah Kapitulo 58, versikulo 6 hangtod 9. Ang tinun nga pag-ampo di ay kanunay nagasukad sa kasing-kasing og nalambigit sa isikataw diha sa mahigugmaong kaluoy og pag-alagad. Apan ang obra maestra sa espiritu sa pagpanuglog pag-ampo mao ang basahon sa mga salmo. Ang liturhikanhong basahon sa pag-ampo sa daang kasabutan nga gisagop sa simbahan nga iyang pag-ampo sinunod ang panag-ina ni Kristo, ilabi na diha sa liturhiya sa ofisyo divino. Dinhi balaknong gibatbat ang mga garay sa tibok tawhanong pagbati at tubangan sa buhing Dios. Ang kalipay sa matuohon, bulahan ang tao nga wala mosunod sa tambag sa mga dautan, apan nalipay diha sa balaod sa Ginoo. Salmo Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod 2. Ang pagdaig sa magbubuhat, o Ginoo, pagkamahimayaon sa imong ngalan sa tibok yuta. Salmo Kapitulo 8, versikulo 2. Ang pagpangandoy sa Dios sama sa lagsaw nga nangandoy sa nagtubod nga sapa, nangandoy usab ang akong kalagkanimo akong Dios. Salmo Kapitulo 42, versikulo 2. Ang pagbasol ug ang paghinulsol. Kaluyi ako o Ginoo sa imong dakong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong mga sala. Salmo 51. Ang pagsalig o kasiguruan diha sa Ginoo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Salmo Kapitulo 23. Ang Kristohanong pag-ampo bitaw, gitumong gayud ngadto sa Dios atong magbubuhat og Ginoo.
samtang sud usab nga nilambigit sa atong kinasing-kasing pagtagad sa isig katao. Diha sa bag-ong kasabutan, ang lihok sa Espiritu Santo gipakita pag-una diha sa kaugalingong pag-ampo ni Kristo, unya diha sa pag-ampo sa iyang mga tinun-an. Si Jesus puno sa Espiritu Santo, Lucas Kapitulo 4, versikulo 1. Nag-ampo sa dili pa siya mubuhat og dagkong mga buluhaton sa iyang kinabuhing publiko, sama pananglit sa iyang pagpabunyag, Lucas Kapitulo 3, versikulo 21. Sa iyang 40 kaadlaw didto sa kamingawan, sa pagpili sa iyang mga apostol, Lucas Kapitulo 6, versikulo 12, sa iyang pagkausab og panagway, Lucas Kapitulo 9, versikulo 29, sa iyang pagpasakit, Lucas Kapitulo 22, versikulo 42, og didto sa krus, Kapitulo 23, versikulo 34 o 46. Sa katapusang panihapon, diha sa iyang dakong parianong pag-ampo, Juan Kapitulo 17, si Kristo nag-ampo nga ang iyang makaluwas nga buhat, musangpot sa katumanan og ang mga bunga niini mapaambit sa mga apostolis o sa tanang mutuo kaniya, pinagis lang pulong. Juan Kapitulo 17, versikulo 20. Sa katapusan didto sa krus, gimungat ni Jesus ang iyang katapusang pag-ampo. Gitugyan niya ang Espiritu alang kanato sumala siyang gisaad. Mateo Kapitulo 27, versikulo 50, Juan Kapitulo 19, versikulo 30. Uban siyang mga tinun-an, si Kristo usa ka hingpit nga panig-ingnan og magtutudlo sa pag-ampo. Siyang wali didto sa bungtod, gitudloan ni Jesus ang iyang mga sumusunod. Iampo silang naglutos kaninyo. Ayaw pakigsama sa mga tigpakaron ingnon, kinsa gusto mabarog didto sa mga kadalanan. Hinunua, pag-ampo sa amahan sa tago. Ayaw pagyawyaw sama sa mga pagano, pag-ampo hinuon. Amahan namo nga naa sa langit. Mateo Kapitulo 6, versikulo 5. Apan ang labing dakong gasa ni Kristo ngadto sa tanan niya mga sumusunod, mao ang pagpadala sa Espiritu Santo, aron maoy mahimong kusog sa kahiladman tinubdan sa tibok nilang Kristohanong kinabuhi. Ang tanan natong pagtuo, paglaom og paghigugma, isip mga tinun-an na Jesus, og labi na ang matag kinasing-kasing natong pag-ampo, gidasig o ginamhan sa Espiritu nga anaa sulod kanato. Kining pagahom sa Espiritu, sagad mataligam-an sa hingpit diha sa atong hunahuna konsentido kumon. Gato man gud kita nga ang pag-ampo ato lamang kinaugalingong buluhaton o tulumanon nga gimando kanato, usa ka butang nga kinahanglan atong buhaton sa gitakda nga mga oras ug dapit. Aduna pagani naghuna-huna nga pinagi sa pag-ampo sila nakahatag pabor sa Dios. Busa sila nakigbargen sa Ginoo pinagi sa pagsaad ug ampog dugang aron makadawat sila espesyal nga mga pabor. Nakalimot lamang sila sa maugda nga pagtulun-an ni Kristo nga sila lamang ang magpabilin dinhi kanako og ako kanila, ang makabungag daghan, sanglit hawa kanako, wala kamoy mahimo. Juan Kapitulo 15, versikulo 5. Ang Espiritu naghiusa kanato kang Kristo. Si San Pablo nagsumada ni ining tanan pinaagi sa pagpahimangno kanato nga sanglit nagpuyo kita sa Espiritu, sundon nato ang Espiritu. Galatia Kapitulo 5, versikulo 25. Kini nagtug-an og duha ka butang. Una, ang grasya sa Espiritu Santo mula may nagadugtong kanato kang Kristo atong manunubos diha sa atong kahiladman. Kinsa naghimo kanatong tinuod niya mga tinun-an. Ikaduha, kinahanglan nga atong dawaton og moabag kita sa grasya pinaagi sa pagtuo. Dili kini madiha-diha dayon. Busa si San Pablo miawhag kanato, sundo nato ang lihok sa Espiritu. Sa pagkatinuod, kini mahitabo lamang pinaagi sa usa ka malagsik nga kinabuhi sa pag-ampo. Usa ka matud-anon makununayong pagpaninguha sa pagpakighiusa sa Ginoo, pakigsulti kaniya, paglakaw diha sa iyang mga lakang, sumala sa gilamdag sa iyang Espiritu Santo nga nagpuyo uban kanato. Ang kasing-kasing sa kastuanong pag-ampo, si Jesus labaw pagayud kaysa usad lamang kapanig-inan nga pagasundon og hularan sama sa ubang bantugang mga tao, sumala sa atong panghuna-huna. Hinunua, ang Diyos nagbuhong kanato sa tanang panalangin diha ni Kristo. Diha ni Kristo og pinaagi siyang dugo
nga kita naluwas ug ang atong mga sala napasaylo. Episo Kapitulo 1, versikulo 3 hangtod 7. Gimbutan sa Dios nga kita makaambit sa lagway sing anak. Roma Kapitulo 8, versikulo 29. Busa gisultihan kita sa pagsulob kang Hesukristo. Roma Kapitulo 13, versikulo 14. Pag-angkon sa panghuna-una ni Kristo Jesus. Pilipos Kapitulo 2, versikulo 5. Aron mausab kita ngadto sa mismong hulagway. Kaduhang Korinto Kapitulo 3, versikulo 18. Ang atong tumo nga makahimo kita sa pagsulti uban ni San Pablo. Gilansang ako sa krus uban ni Kristo, og ang kinabuhi nga akong gipuy-an karon dili na ako. Si Kristo na ang nagkinabuhi dinhi kanako. Nagpadayon ako pagpuyog kinabuhing tawhanon. Apan usa ka kinabuhi sa pagtuo diha sa anak sa Dios nga nahigugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Galatia Kapitulo 2, versikulo 19 hangtod 20. Busa ang mga taga-Kolosa gitambagan sa pagpadayon sa pagpuyo diha ni Kristo Jesus nga Ginoo. Turo kaniya og pagtuko diha kaniya nga nagatubo sa kalig-on sa pagtuo. Sa ingon nga kamo gitudloan og nag-awas sa pasalamat. Kolosa Kapitulo 2, versikulo 6 hangtod 7. Kining paninguhaa sa pagsulob kang Kristo nagbutang sa mga Kristiyano diha sa duha ka panukarang ang sa Kristohanong pag-ampo. Sa pamaagi sa pagtubo, ang mga Katoliko gitudluan sa pag-ampo sa duha ka paagi nga mao ang kinaugalingong personal nga pag-ampo. Lakip dinhi ang pagrosaryo, nobina, mga debosyon sa mga santos, pagpamalandong og uban pa, og ang katilingbanon, liturhikanhong pag-ampo. Makadaghan masinati sa mga Pilipinong Katoliko ang panagsumpakit niining duha og usahay manag-away gayud. Pananglit ang pagrosaryo panahon sa misa ginadili na karon. Sukwahi sa karaang gibansay sa daghanang mga hinimbahon. Sa tinuuray, ang kinaugalingong katilingbanong pag-ampo manag-abagay man unta sa usag-usa nga gikinahanglan alang sa pagkabot sa tinuod nga Kristohanong kinabuhi sa pag-ampo. Kay kita sa usa ka bahin tagsa ka persona atubangan sa Dios nga binuhat sa iyang dagway o kasamahan. Giluwas og gisakop nga maanak sa Ginoo og sa laing bahin. Sakop usab kita sa lawas ni Kristo ang simbahan. Kini nagpasabot nga aduna kanunay katilingbanong kalabutan ang atong personal nga panaw sa pag-ampo og diha usab sa mga kalihukang katilingbanon og liturhikanhong anaay halawom nga pagtandog og kalabutan sa atong personal og tagsa-tagsa ka kinabuhi. Pagkamahinungdanon gayud kining panag-abagay sa personal o katilingbanong pag-ampo nga makita nato diha sa pag-ampo ni Kristo mismo o diha sa Eucharistia. Sama sa tanang paglagway sa Kristohanong pagtuo, si Kristo mao ang nag-umol ug naggiya sa pag-ampo sa tanang mga Kristohanon. Ang pag-ampo ni Kristo gipasukad sa iyang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Ang maayong balita nga nihubad sa iyang kinabuhi, misyon o relasyon sa Dios, ang iyang Aba, Amahan. Sa usa ka bahin, ang tanang dagkong gutlo sa personal kaugalingong pag-ampo ni Kristo gitumong ngadto sa iyang kinabuhing katilingbanon og misyon alang sa kadaghanan. Ato kining makita diha sa pagtintal kaniya didto sa kamingawan og diha sa iyang pag-ampo didto sa tanaman. Ang labing suod personal nga pakiglambigit ni Kristo siyang Amahan diha sa pag-inusarang pag-ampo, wala gyud mahibulag sa iyang misyon. Sa laing bahin, ang tanang buhat nga katilingbano ni Kristo nagmantala siyang labaw sa kasangarang kagawasan personal, pagsalig sa kaugalingon o sa kalawom siyang personal nga relasyon samahan. Kini nakita siyang wali didto sa Nazaret. Lucas Kapitulo 4, versikulo 18 hangtod 27. Siyang paglimpyo sa templo. Juan Kapitulo 2, versikulo 13 hangtod 17, og siyang katapusang panihapon uban sa iyang mga apostol. Busa ang kinabuhing publiko og misyon ni Kristo kanunay nga mipatighulog sa iyang personal nga pag-ampo, samtang ang iyang gawasnong panaw sa pag-ampo mo'y naghatag unod sa tanan niyang gisulti og buhat. Sa ingon, gipakita ni Kristo nga ang kinaiyanhong panag-abagay sa personal og sa katilingbanon mao ang hulad modelo sa tanang Kristohanong pag-ampo. Ang pag-ampo sa Eucharistia
nagpakitag susamang panagtibuok sa personal o katalimbanong mga ang-ang sa Kristohanong pag-ampo. Human sa katalimbanong panagtigom sa katawhan, ang liturhiya sa pulong sa Dios gitumo ngadto sa matag usa nga magsisimba diha siyang personal o kinaugalingong pagpalawom. Ang liturhiya sa pulong dili pakigpulong o mensahe alang sa kadaghanan ni pagtahog kasayuran nga reliyoso. Kung dili hinuon, ang katuyuan ini mao ang pag-alima, paghagit o pagpaliw sa personal nga panaw sa matag usa sa mga nagkatigom nga tun-an, nagtawag silang tagsa-tagsa kakawalingong pagtubag. Ang unang tubag sa Kristohanong magtutuo mao ang ofertoryo, kung paghalad sa mga gasa o sa atong pagkakita o sa tanato mga buhat, Eucharistia, o sa atong paghinulsol, pakighiuli, o sa atong mga sakit nga ayuhunon, paghilog, o sa pag-alagad, orden, o sa gugma sa magtiayon, kasal, ang tanan, nagpadayon sa atong tulubagon isip binunyagan, ang atong kinabuhi, gipahiluna diha sa sulod sa kinabuhi o pag-ampo ni Kristo. Ang Eucharistikanhong pag-ampo di ay nagdala sa nagkatigom nga katawhan ngadto sa kinatas-ang ang silang personal nga pag-ampo diha sa dakong amen. Samtang sa maong higayon, nag-ampo nga ang matag usa kanato nga nagaambit sa lawas ug dugo ni Kristo may usa diha sa Espiritu Santo. Kining katalimbanong hulagway nga gipadayag usab diha sa amahan namo og sa pangalawat kanunay puno sa personal nga mga kalabutan og kalawom. Kining pamahayag nagpaila nga wala gyoy pribadong Kristohanong pag-ampo kung dili personal lamang nga adunay kalambigitan og bukas kanunay sa katalingbanon. Sa samang paagi, ang katalingbanon kung simbahanon kanunay naglakip sa personal nga makatuyuan sa matag usa ka magtutuo. Sa laktod nga pagkasulti, ang atong mga personal nga debosyon isip Kristiyano kinahanglan kanunay naghaom sa katalingbanon. Sa ingon usab ang tanang katalimbanong liturhiya sa simbahan aron tinuod nga Kristohanon kinahanglan kanunay naglakip sa personal nga mapahanungdan og lawom nga pangandoy sa matag magtutuo. Adunay makabuho nga pagdagsang sa mga bag-ong basahon bahin sa pag-ampo, mga lagda sa pag-ampo, mga pasiuna, pagpasabot, mga pamaagi, pagsulbad sa mga suliran o uban pa. Kini nagpadayag ang atong pag-ampo nakaambit sa susamang mga hiya sa atong kinabuhi. Kita kanunay nagtubo, nag-usab-usab, natandog sa naglain-laing paagi, tungod sa kanunay pag-usab-usab nga kahimtang sa atong kinabuhi. Ang pag-ampo, labihan ka personal nga wala yoy pihong tubag, alang sa tanang tao, sa tanang higayon, o sa tanang dapit sa iyang mga suliran. Unsaan man nato pag-ampo nga mas maayo? Nganong wala man tubaga sa Dios ang ato mga pag-ampo? Nganong uga ug haw-ang man ang akong pag-ampo? Sama sa atong tawhanong mga personal nga relasyon, ang atong relasyon sa Dios diya sa pag-ampo, usa ka personal nga lakang sa pagtubo o pagpalawom, tukma sa matag usa ka tawo. Ang Dios nagtawag sa matag usa ka nato ngadto sa suod nga relasyon uban siyang anak diha siyang espiritu sa gugma. Apan adunay mga tamdanan diha sa Kristohanong pag-ampo nga gikinahanglan sundon aron maugmad ang tinuod nga kinabuhi sa pag-ampo. Ang unsa sa Kristohanong pag-ampo gihulagway nga personal nga pakighiusa uban sa Dios. Una, personal nga pakighiusa uban sa Dios atong Amahan. Ikaduha, pinagi ni Kristo diha sa espiritu. Ikatulo, sulod sa Kristohanong katalingban, ayang lawas ang simbahan. Ikaapat, libot sa Eucharistikanhong talad isip sentro, og ang ikalima, nagapanaw diha sa pagtuo, paglaom og mahigugmaong pag-alagad sa isig katao. Kini naghatag kanatog sukaranan sa unsaon pag-ampo, sa ato pa ang pag-ampo, una, gipasika diha sa balang kasulatan, og sa madagkong pag-ampo sa liturhiya og sa Kristohanong tradisyon. Ikaduha, buhing nahalambigit sa uban, diya sa haom og kahimtang sa tawhanong panginahanglan. Ikatulo, mamguhong naningkamot sa pagsabot og pagsunod sa lihok sa espiritu. Og ang ikaapat, bukas sa kaugalingong pagtubo, pinagi sa makanunayang pagtugot nga ang uban, mubakos og mudala kanimo ngadto sa dapit nga dili nimo gustong adtuan. Juan Kapitulo 21,
versikulo 18.